Okay, unya karong adlaw mao ang gideklarar mga higala nga day of mourning usa ka adlaw sa pagsubo o pagsimpatiya sa mga nabiktima in town sa pagkahugno sa basurahan dito sa barangay Binaleo, mga sukit di paminaw. Si Bishop Abitoy day kagahapon ni adto mga higala sa kwan kini ang Binaleo landfill og nagpahigayon og santos nga misa dito, no, uban sa mga nabiktima sa pagkahugno mahigala sa basurahan dito ang mga tagtungod, dito ang mga pamilya. So giampo mga higala ang mga kinini ang nangamatay ni ining maong katalagman o iman ang paghatag og kaligdong o kaligon, no, sa mga nahabilin nga pamilya. Sila mo ang puunon sab mga sukit paminaw ang kapahulayan dayon sa mga nangamatay o unya ang kaligon nga matagaan sila sa ilang pagdawat bitaw kay di lalim na mahigalang mawad-an kag mahal sa kinabuhi nga kalit kaayo. Wa ka magdahom nga may mahitabo kay pagkabuntag mahigala nagdungan pa magpamahaw, maayo pa yung istorya nya kalit kaayo nga nawagtang. So na mo na nga makasabutan nga di lalim na ang gibati sa mga tagtungod. In fact, doon ay mga tagtungod dito, wa na gyud maguli-uli day, naara sa stint in town. So si Bishop Abitoy kagahapon ni adto gyud og nagpahigayon santos nga misa mo ni ang anindot nga kuan ba, no, nga dunay mga pare og dunay atong obispo mismo karon nga bag-o nga ni adto mahigalan ni reach out sa katawhan unya nagpahigayon santos nga misa. Kining obispo mahigalan di man basta-basta mo misa ni store. Magpa-appointment tag misa sa obispo, bidal isura day. Mangandam ka, daghang kag andamon, no? Lakip na mga higala ang stipend sa obispo, imo sang andamon. Ato na agi katawa mga higala. Kay medyo moingon magka nga marag dako-dako na nga kuan kaya bishop ko misa. Pero si Bishop Abitoy ni adto sa kini ang Binaleo landfill kini dunay mga tent nya nasa diha magpahigayon santos nga misa kagahapon. So anindot ni naka-appreciate ko aning gihimo ni Bishop Abitoy paglinog sa bugo ni adto sad siya kani mga biktima ngayon ani katong biktima sa mga bagyong Tino o karon ni biktima mahigala taon sa Binaleo landfill nga iya sad nga giadto mga suking tigpaminaw, no. So nakig-uban siya sa mga tagtungod nga tuwa dito. Wa lang gyud ni ipakwan, way publicity, wa lang gyud. Wa lang kita mahibaw gani mga higala nga nagkuan siya dito. Dunay misa nga gipahigayon ang atong obispo manghigala sa Sugbo, bagong obispo sa Sugbo, no. Kinsa man iyang pari nga kauban kay kung bishop gumisa mahigala dunay mga kuana mga kaparian. Unsa man ning uban nga kuan iyang mga kauban sa santos nga misa. Naba na tayo mga pictures ani day kani si Bishop Abitoy unya dunay kuan dunay mga pari nga iyang kuyog sad. Okay, so at least ang mga tao dito, ang mga tagtungod makakuan sila ba nga ni ay mga nisimpatiya, no, mismo ang obispo sa Sugbo og mga kaparian nga andam og tagana nga nisimpatiya nila. Okay, so mga pari sa parokya diin na bilong ang Binaleo, si Father Di Dios o mga kaubanan nga ni adto sad mga higala, no. Siyempre bishop nang naa, so kinahanglan nga mo apil po itong ubang mga pari labi pa ilan ang jurisdiction mga suking tigpaminaw. So nindot kay nga nakahuna-huna si Bishop Oy ana nga mo taak dito mga higala ngani do na gani mga videos Bishop Abitoy sad labot sa kwan iyang gi-describe ning sa basurahan dito day murag nag-vlogger po ni si Bishop Abitoy ato paminawon kuno kini mga video kasama nga names be kani, no. Sige ato paminawon. Okay. Ayong adlaw mga igsoon kini si Bishop Abet pa niya nato diri karon sa Binaleo nga landfill katong nahitabo nga kini landslide. So mao ni nga lugar mga igsoon, magmisa ko karong 10 o'clock diri para sa atong mga pamilya nga nabiktimahan. Mao ni ang lugar ang Binaleo landfill. Tanaw ninyo bukid yun basura. Ani labay ang mga basura sa Cebu. O niya, makita ninyo na nga portion na, mo na nga collapse, no? During the landslide. So, isay-sayan ta direct explain nanta sa mga tao nga nadiri. Uban si Father Di Dios, ang ilahang padikura.
gi-explain natin lang sa nahitabo. So it was like very quick good ang aksidente nga nahitabo, no? 4 seconds lang kuno kapin nga ni hagbong ang yuta niya nahagbungan da sa ubos ang nga dapit nga area ang ilahang facility tumurag covered court nga ato i-segregate ang mga basura. So dihay mga tao nga hapon man to ang ubang mga workers daghan nga muuli ay na padung na gid sila manguli mas trabaho unya nahitabo kadto so naabtan sila so mao na nga daghan na tabunan in town nga mga trabahante dire, no? So pagkakaroon mga 21 naman tinga ninang patay nga ilang na-recover sa mga biktima na naapay mga kapinsa na pulo nga pangitaunon pa, no? Dili sa yon mga igsuon ang retrieving operations dire, no? So naa mga tao diri nga nagtrabaho padayon sila nga naningkamot nga makuha ma-recover ang mga patay lawas, no? So again dami diri karon sa Binaliw landfill ug kauban na to ang kadekura dire si Father De Dios DGD ug si Father Lito si Father Juan ug si Father Alex Cola, no? Kauban na to dire para sa atong Santos nga misa manghatag og tagamay tabang diri mga igsuon para sa atong mga kaigsuonan nga nabiktima ning maong trahedya, no? So padayon ta palihog pag-ampo kay di sayon ang kasinatian kung gihangyo og dasi ang tanan nga maghala og mga pag-ampo, no? Alang sa mga nabiktima, alang sa ilang pamilya nga nagsubo ug alang sa mga tao diri nga nagtrabaho na ningkamot nga ma-recover ang mga patayng lawas, no? O kung kaluoy sa Ginoo na pay buhi mas maayo, no, nga ma-recover nila. So mga igsoon again padayong sa pag-ampo, ha? Tabangay lang sa pag-ampo para nga masulbad ng problema sa siyudad sa Cebu, labi na sa pagkutigayon po sa mga basura. Nga gidasin ako ang kooperasyon sa tanan nga samtang wa patay igong kalabayan sa atong mga basura di sa Cebu, mag-segregate ta sa ato mag-amping sa atong mga basura kunya i-try to minimize pod mahimo mo kunhod mo gamay ang mga basura nga atong ilabay, no? Para di kahit mapuli magdako. Salamat. God bless everyone. Okay, mo to si Bishop Abitoy Mahigala.